Human milabay ang alas 8. Taliwala sa atong nasinating ang mga katalakay. Dili pwede pugnan o madlangan ang edukasyon sa atong mga kabataan. No stoppage of learning. Education must go on. Maoy hinungdan na namugna kining tulumanon og programa sa pagpalambok sa atong mga kabataan pinaagi sa kahanginan. DepEd, PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. DepEd, PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. Usa ka oras nga programa nga mabati matag alas 8 hangtod sa alas 9 sa buntag. Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes. Dinhi sa Radyo Sakto PAGADIAN DXMB FM 105.3 sa Malindang Broadcasting Network Corporation. DepEd, PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. Wala ni bisan kinsay makababag sa mga batang puno sa abilidad. Sa kahanginan kita karon manglupad, kaya sulong edukalidad. Mga igsuon, higala, kumusta, maayong buntag kaninyong tanan. Aniyan usab kita sa atong mga pinasahi nga programa sa DepEd. DepEd PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. Din ang tumong og tuyo nini mao ang pagpalambos sa labutan pinaagi sa kahanginan nga gialagaran sa ato ang departamento DepEd PAGADIAN City Division o ingon pa man sa ato ang mga kaigsuonan nga kanunay gayud nagamonitor nining ato ang programa o uban usab sa ato ang programa karon ng atong partner no kinakusgan nato nga school principal din his PAGADIAN City Senior High School standalone Ma'am Jerel Casilaw. Good morning kanimo Ma'am Je. Good morning partner no. So dili bi ako kinakusgan partner ha. Ulaw ta. Maayong buntag sa tanan labi na gyud sa atong mga opisyalis ning atong DepEd PAGADIAN City Division sa ato ang Schools Division Superintendent Dr. Danny Cordova, sa ato ang Assistant Schools Division Superintendent Dr. Maria Colleen Emoricha, sa ato ang SGOD Chief Dr. Isagani Cabahog, sa ato ang CID Chief Maria Diosa Peralta, sa tanang mga section heads sa atong division o atong mga kaubang principals no sa lain-laing eskwelahan dinhi sa PAGADIAN, both elementary ug secondary, sa tanang mga ginikanan nga naminaw karon kauban sa ilahang mga anak. Maayong buntag ug anian na usab kita sa ato ang programa karong adlaw. Yes partner no og ingon pa man ang ato ang pagtimbaya partner sa ato ang 54 ka barangay officials no sa ato mga barangay officials din ha sa 54 ka mga barangay dinhi sakop sa PAGADIAN City. O kining atong programa partner dili lamang kini mabati dinhi sa ato ang dakbayan sa PAGADIAN ingon pa man sa mga lalawigan o mga kasigbit nga lugar ning atong dakbayan. Yes. So maayong pagpaminaw kaninyong tanan bisan pa man din ha sa Misamis Occidental dinhi sa Lanao del Sur kanunay sila nagamonitor o nagapaminaw ni natong programa kay ubay-ubay usab ang makuha nila nga mga pagtulunan ining programa ha partner. Yes, takto. Okay partner, kita ramang yun duha imo ako manggid ni ron partner kaya nga to ang duha ka supervisors din ang ato ang supervisor sa English si Ma'am Ann ug si Sir Hubert gikasubo nato karong higayuna partner no kay medyo naay mga kakulian nga mga panghitabo o gani partner no nga naay mga problema gamay nga kinahanglan usab nga tagaan usab og importansya ning ato ang department. So imo ako man gid ni partner. So siguro partner ato apod usab nga ipahibalo usab ug unsa pay mga activities nga buhaton dinhi sa PAGADIAN City Division. Especially partner ako ipabot kanimo partner no kay si ang ato ang LR at the same time siya mo oy nagdala gyud aning ato ang giingon nato sa LR partner nga ingon pa gani nga padayon gihapon ang ingon ta nga interview sa mga aplikante dinhi sa elementary hangtod sa senior high school. Og sa ato ang mga aplikante di ay ayaw kamo kalimot usab nga mag-monitor kanunay sa inyong schedule duo lamang kamo og musaka dito sa office sa ato ang LR supervisor si Ma'am Madeline Mitoda. Diha tan-awa ang inyong mga schedule o gani partner na siya gihatag kanako nga schedule sa maong interview
sa senior high school karon usab magsugod ni sa pitsa 20 hangtod sa pitsa 21. O ang elementary o ang junior high school ni partner no magsugod ni sa pitsa 3C. O ang elementary karon na daw siya mga unom na lang kabuok ang iyahang interviewon. Okay. Sa imuha diha partner unsa may imong nakita og dapat nga ipahibalo usab sa ato ang sa kahanginan. Okay, so aside sa atong interview no, ang ato ang departamento aduna usab tawag nga early registration. So naghinaot mi nga ang tanan nahibalo niini kamo ni ang DepEd Memo number 8 series of 2021, deferment of the conduct of early registration for school year 2021-2022 nga nagsugod atong Marso 26 hangtod sa Abril 30 ning tuiga. So sa tanang mga incoming kinder, grade 1, grade 7 o grade 11 learners nga mo pa-enroll sa sa public schools, amo kamong giawhag nga magpalista na. So kini hibuhaton kay wala man tay face to face gud no. Kuan siya kanang remote siya nga pamaagi, pwede nga magkuha ta og registration form sa barangay kung naa man gali gibilin ang mga eskwelahan. Pwede pod nga moadto sa eskwelahan kay mag-pick up mag-module ang mama, mangayo silang porma partner no. Yes, aron fill upan to siya, i-fill out nila ang form, ibalik para malista sila as bagong enrollees for the next school year. And then pwede pod ta online. Naa usab mga link nga gipang post ang ato ang mga eskwelahan no, ato mga principal sa ilang mga Facebook pages o Facebook account. So pwede sab kita nga mag-click ni ana para mapa-enroll ta no. Gihimo ni sa ato ang departamento para makita nato daan kung pila gyud kadaghanon ang estudyante nga mosulod sa ato next school year aron kita makapangan partner kay basig module gihapon. Correct, kinahanglan gid tag dakong budget. Okay, aron usab ini makita siya sa kay tas-an partner kung unsay angay nilang pagabuhaton. Kay dili lalim gyud ang pagpangandam og pila ba kabok ang atong mga enrollees incoming school year. So, partner no, taod-taod o ubay-ubay naman tag na pahibalo usab sa kahanginan nato partner no, dili na ta maglangay usab sa ato ang programa karon or ining ato ang main purpose nining ato ang program karon mao ang paghatag og pag-introduce usab pagpaila sa ato ang radio teacher karong kabuntaguna. Okay. Partner, magsugod ta partner sa English partner. So nakita na ko partner nga naa na usab ug nakaila usab ka kung kinsa kining ato ang radio teacher karon nga ato ang madunggan ato ipadayag ngadto sa kahanginan. So may buntag no in behalf sa atong education program supervisor Dr. Jocelyn Ann Basaya nga unta mo ang bisita karon. Ako ang ipaila-ila kaninyo ang ato ang radio teacher gikan sa Zamboanga del Sur National High School Junior High School. Siya magatuki sa subject nga English grade 10. So tanang grade 10 students din ha, maminaw kita no. Maminaw andam kita sa ato ang discussion ni ang topic ni ma'am kay artistic value of the structure and elements of the selection. So walay lain akong amiga nga gwapa, way pabor-pabor, si Ma'am Luthis Marie Rico. Okay. Good morning, my dear grade 10 students, ug ingon man sa mga minahal natong mga ginikanan nga naminaw nato karong buntaga. This is Teacher Marie of Zamboanga del Sur National High School. Welcome to our School on Air class for grade 10 English. Diri lamang sa atong programa, DepEd PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan, Pagpalambo sa Salabutan, Pinaagi sa Kahanginan. And together, let's learn English in a fun and easy way. Rise and shine, everyone, for this morning we will have a new topic as we start Quarter 3, Module 1. Pero sa dili pa kita magsugod, andama ang inyong module o ballpen o lapis para sa diskusyon nato karong buntaga. Mas maayo sab nga naamoy extra paper for you to take down notes samtang naminaw mo.
Hinaot nga nakapamahaw na ang tanan og andam na sa pagpaminaw sa mga pagtulunan nga atong tukion karong buntaga. Pangita og hapsay nga lugar diha sa inyong panimalay kun diin makapaminaw ka og tarong. Ready na ba mo nga mukat-on karong adlaw? Aduna ba kamoy paboritong istorya? Usa ba kini ka fantasy, comedy, drama, horror, o ang gikahinaman sa tanan nga love story? Kung sa may anaan ng istoryaha nga giganahan ka o sila ba kaha? Og mitatak jud ni nimo o nila? Tungod ba kini sa awhag sa imong mga kaila o amiga? O sa istorya mismo nga aside sa makarelate ka, maayo pa jud kaayo ang writer o manunulat. Klaro og hanoy ang dagan sa mga panghitabo sa iyang istorya. Nga makaingon jud ka og sana all pareha niya ka maayo mo sulat og mga istorya. Anybody can write, but not anybody can be a writer. Bisag kinsa kanato, kahibalo mo sulat, di ba? Pero dili isip usa ka manunulat. I always believe there is always a room for us to grow or develop. Kada usa kanato adunay tsansa o higayon nga magpalambo sa kaalam, sa talento o kahanas nimo sa usa ka butang. Ang usa ka istorya wala lang na nga basta kay gisulat lang. Adunay mga factors o mga butang nga gisunod o gi-konsiderar. So, if you want to write a good story, you have to know the elements of the selection and structure of its plot. Dapat jud nimo mahibaw-an ang mga elemento nga naglangkob sa usa ka selection o istorya o ang struktura sa plot niini. So unsa man kining mga butanga? Sa dili pa kita mo padayon sa atong diskusyon, naalang ko'y gamayng ipangutana. Nakahinumdum pa mo sa story ninyo sa grade 9 na Thank You Ma'am by Langston Hughes? Hinaot nga nakahinumdum pa ang tanan. Tungod kay gamiton nato kining maong storya as an example. The story is of course in English. However, sa examples unya sa story, kay binisaya na para mas daling masabtan. Anyway, I know that the story is not new to you since you already had it in your grade 9, di ba? So, atong istudyuhan kung asa diha sa istorya nga Thank You Ma'am, mapatik ang mga elements of a selection o story. Ug unsa ang maong plaster sa gitawag nga structure sa plot niini. Okay? So please take note of it. Ang mga gitawag nga elements of a selection kay naglangkob kini sa una, plot. Again, plot, which refers to the events of the story o ang mga panghitabo o dagan sa istorya. Kung unsay una nahitabo, dayon ang sunod, hangtod sa katapusan sa istorya. Ikaduha mao ang setting. Again, setting, which tells the reader where and when the story happened o asa o kanus-a nahitabo ang maong istorya. Ang setting sa story nga Thank You Ma'am mao ang mga una, asa or where. So we have dark walkway or sidewalk. Kung diin galakaw ang idaran nga babae o niya gisundan siya sa batanong lalaki. O, of course, ang boarding house sa maong babae. And kanus-a, when. So we have last night and at 1950s. Sunod, mao ang character o characters.
A person, an animal, or anything personified in a story o mga personalidad sa istorya. Sa Thank You Ma'am story, ang maong mga karakter kay we have Mrs. Luella Jones o Mrs. Jones o si Roger. Ikaupat, mao ang conflict. Again, conflict o kasumpakian. These are the problems or complications of the story. Ang mga mitumaw nga problema sa usa ka istorya. Sa mao gihapong storya, so we have una, ang conflict, we have ang pagkuha ni Roger sa pitaka o purse ni Mrs. Jones. O ang kagustuhan na unta ni Roger nga mulayas o mulakaw sa dili pa siya gusto, pero dili po siya gusto nga masagmuyo o ma-disappoint si Mrs. Jones niya. Okay? Og ang ikalima, mao ang theme. Again, theme o hilisgutan or tema. It is the central message that the writer wants to convey to the reader or readers. Ang pinakauyukan o sentro nga mensahe o ideya nga gusto sa manunulat nga atong masabtan o makuha sa maong istorya. Sa atong sample story, unsa man kaha ang tema o mga tema ato. Mao kini. Number 1, nga naa jud ay mga tawo nga maayuhon jud og kinaiya. Sama ni Mrs. Jones nga mopasaylo ug mohatag pa jud og tsansa sa isa ka tawo nga mag-usab kung unsa man ang nakitang dili maayo diha sa imuha o kaniya. Ug uban pa nga inyong makutlo gikan sa maong istorya. Og karong higayuna ato sab nga tukion og palawman pa ang atong mga salabutan kabahin sa usa sa mga elements of the story nga mao ang plot. So unsa man ang plot? Nakahinumdum pa ba mo? Sakto ang inyong tubag. Kini mao ang mga events o panghitabo sa istorya. A plot is considered as the main structure of the story. And why is it so? Nga naman kaha nga gikonsiderar nga ang plot mao ang pinakastruktura jud sa story. It's because the plot details how the series of events are presented. Diri sa plot giayo og saysay og gidetalye jud ang dagan sa istorya. And it shows the order or sequence of events. Diri gipaklaro kung unsay una nahitabo ang sunod, tunga-tunga og of course katapusan. Mao kini ang nagsilbing giya kanato sa istorya. Now, let's get deeper. Ready na ba ang tanan? And still, this time, we will use the story Thank You Ma'am by Langston Hughes as our sample story in determining and understanding each structure of a plot. Og sa ingon man gihapon sa kadahatag nato og example sa structure o parte niini kay binisaya gihapon para mas dali ninyo mahinumduman ang maong eksena o scene sa story. Ug masabtan jud dayon kung unsa jud na nga structure pinaagi sa maong example. Hinaot nga naklaro ninyo ang maong punto. Okay? So karon magpadayon na ta sa atong diskusyon. Adunay 5 ka parte o 5 parts or structure of a plot. Una, ang introduction o expository. Again, introduction o expository. In this part, the character, background,
and settings are revealed. Sa ngalan palangdaan nga introduction, intro o sugod, o expository, expose o gipagawas o gipakita na dayon ang mga character o characters, anaasab ang ideya sa kung asa dapita o kanusa ang maong istorya na hitabo o gasugod. Now, in the story by use, so, example, sa usa ka gabi naglakaw nga nag-inusara si Mrs. Luella Jones sa usa ka sidewalk. So in this part of the story, gi-introduce na si Mrs. Luella Jones or Mrs. Jones, isip character of the story. Naila-ila na nato si Mrs. Jones. Ug ang isa sa mga setting nga mao ang sidewalk. Sa usa ka sidewalk. And so on. The next would be the rising action. Again, rising action. This part is where events start to get complicated and conflict is revealed. Sa ngalan palangdaan, mabatsyag na nato nga naghinangat na ang mga panghitabo. Rising action, di ba? O diri pod dapita masuta na ang problema sa istorya. Example, sa kabatan-ong lalaki ng ngalan ng Roger, this action is called rising action. Sa panghitabo, nga giaksyonan niya sa pagkuot ang pitaka sa bag nga unta dili mabatsyagan sa babayi ang iyang akto apan sa wadamhan na bugto sa bag. Hinungdan nga nakalingi ang maong babayi. And in rising action, conflict is revealed. Unsa man ato? Nalingian siya, agay, nasakpan. Unsa kaha ang buhaton kaniya tungod sa maong panghitabo? Oh, ana ba? Makulba my heart jud, di ba? Ikatulo mao ang climax o turning point. Again, climax o turning point. This is the most exciting part of the story. Dili nato dapita hinam-hinamon nga kung unsa ang nahitabo sa problema nga nasuta na diha sa rising action. Mas nidako ba kining problema ha? Nasulbad ba kaha kini? Kung kaganina sa rising action kay nagka-thrilling o nagka-exciting pa, diri nga part mauna jud ang kulbahinam nga parte. So, if we put this to our story, mauni. Napakya si Roger sa iyang tumong, nawad-an siya sa iyang balanse og natumba pa jud siya. Nga hinungdan nga siya mismo gipapunit sa maong babayi sa iyang bag para niya og sa ingon man higayuna nakuptan siya ni Mrs. Jones og gidala padulong sa iyang puloy-anan. And so on. Kabalo ko nga kabalo mo kung unsa may mga misunod pa nga mga panghitabo. Kung atong i-analyze ang exciting part, so nasakpan unya nagunitan pa jud. Sawa, wa jud siya kaipsot. Og dayon gidala siya sa maong babayi. Mao to siya, ha? Timan eh. Okay. Now, let's have the fourth, which is the falling action. Again, falling action. This is the part when events start to fall to their right places. Emotions may once again be of calmness or ease. Diri nga part, misugod na og pahiluna ang tanan.
Mikalma na og hinay-hinay ang mga pagbati ug muhatag na og lamdag sa mga panghitabo sa istorya. Ug sa atong example story, mao ni, gidala niya ang maong batan-on sa iyang puloy-anan ug nasuta ni Mrs. Jones ang rason sa maong panghitabo. Gilimpyuhan, giatiman, gipakaon, gihatagan niya kini og kantidad para makapalit og pagkaon og iyang gikahinaman nga sapatos, of course, nga maoy hinungdan nga iya tong gihimo kang Mrs. Jones, and so on. Kamo nay sumpay. Mihinay-hinay ra og hiluna ang tanan, di ba? Kung atong i-analyze, nasayra na ni Mrs. Jones ang rason ug iyang nasabtan ang tanan. Dayon, iya pa jud nga gitabangan si Roger. Ug karon mao ang ikalima ug katapusang parte nga mao ang resolution or denouement. Again, resolution or denouement. This is the end part of the story, where we are tying together all of those loose threads. Ang pagsumpay-sumpay sa tanang mga nahitabo. Madaugon ba ang maong bida sa istorya o pakya siya? Mao kini ang utlanan sa istorya. O sa atong sample story, of course, so diri natang dapita, mibiya si Roger sa puloy-anan ni Mrs. Jones ug miingon kaniya og thank you, ma'am, para sa pagpasaylo sa tanang pagpasaylo og paghatag sa iyang kamaayo sa tanang mga gibuhat o gipakita kaniya, no? Aside sa iyang gihimo nga dili maayo kang Mrs. Jones. And the end sa story. Pero kita wala pa, ha? So, I hope nga nasabtan ng tanan and somehow I have refreshed your memories about the story. And just hang on, guys. We're almost the end. So before we will have our next activity, let's have first a recap of what we had a while ago. Hinumdumi nga adunay 5 ka elemento o elements nga may porma sa usa ka selection o story or storya. Mao kini ang plot, which refers to the events o mga panghitabo sa story. Then, we have the setting nga naghisgot kung asa ug kanus-an nahitabo ang istorya. We also have the character o characters, ang mga personalidad sa istorya. Fourth is the conflict, ang mga kakulian o problema sa istorya. And the fifth is the theme, ang sentro nga mensahe o ideya nga gusto sa manunulat o writer nga atong masabtan gikan sa istorya. Now on the other hand, ang nagsilbing giya kanato sa dagan sa mga panghitabo sa istorya nga mao ang structure sa plot. Mao kini ang mga musunod. Una ang introduction o exposition, ang sinugdanan o ang unang panghitabo sa istorya. Next to it is of course the rising action, ang party sa istorya nga nagsugod na og komplikar ang mga panghitabo. Then, we have the climax o turning point, ang kulbahinam nga party sa istorya o the exciting or thrilling part of the story. The next to it is of course the falling action, ang parte sa istorya nga mihinay-hinay na og pahiluna ang mga panghitabo. Lastly is the resolution or denouement, ang katapusan nga parte sa istorya. Syempre, kung naatay sinugdanan,
Naadjud tay katapusan. Ug mao kini si resolution. Pero kita wala pa ta matapos ha. Tungod kay naa tay activity nga buhaton. Excited na ba mo? Ug karon dili na nato langayon ang mga maong activity. Atong tan-awon kung aduna bagyoy pagtulunan nga nakuha karong buntaga. Sa atong mga gipanghisgutan, paklia ang inyong module sa pahina 4 o page 4 na makita ninyo diha sa ubos nga dapit ang ngalan sa maong activity nga What's New. Nakita na ninyo? Okay. So ubos judayo ni ana ngalan sa activity mao ang instruction o direction kung unsaon pag-answer ang maong activity. Okay na. Nakita na ninyo? So what are you going to do in this activity? Paminaw og ayo para masabtan kung unsaon kini. You are going to complete the graphic organizer below by filling in the needed information about the plot. Write your answer on the provided blank or blanks. So inyuhang kumpletohon ang mga gikinahanglang impormasyon kabahin sa structure of a plot. Kung inyong makita diha, adunay pyramid o triangulo nga diagram nga naay 5 ka blanko. Ug kada blanko niini adunay mga clues sa kilid para mugiya kaninyo sa kung unsang impormasyon na ang gikinahanglan dihang dapita. And so as your answer. Follow the flow of the diagram. Sundan ninyo ang direksyon sa pyramid o triangulo sa pag-answer. Ug magsugod na kita. First clue. It is the part where the character, background, and setting are revealed. Diri palang daan masuta na nato ang mga tao o personalidad o lugar na naglangkob sa maong storya. What do you call this part? Write your answer on the blank above the clue. And the answer is introduction o expository. Give a thumbs up if you got the correct answer. Og karon, musa ka tagamay para sa atong second clue. It is the part where events start to get complicated. Nagsugod na og komplikar ang mga panghitabo. What do you think it is? Isulat ang inyong tubag diha sa kilid sa linya sa clue. And it is rising action. Good job if you got the correct answer. Now, be ready for our third clue. This is the most exciting part of the story. Ang kulbahinam nga parte sa istorya. What is this part? The same thing, write your answer below the clue. And the answer is climax or turning point. You are doing well in understanding our topic now for getting the correct answer. And now for our fourth clue. It is in this part where complications are starting to get solutions. Aduna nay solusyon ang maong problema o may pahiluna na og sugod ang tanan. What is it? It is called falling action. Now give yourself a tap for your correct answer. And now for the last clue. In this part, the outcome is presented. Ang sangkutanan sa istorya. It is the resolution or denouement, of course. Congratulations if you got it all correct. It's a job well done, everyone. And just an additional information, ang tawag sa maong triangulo o pyramids activity kay Freytag's o pyramid. With this, it gives us the flow of events and emotions in a story. Sa maong pamaagi, mas dali nato masabtan ang dagan sa panghitabo o emosyon sa maong istorya. Now, let's bear in mind what we have discussed in today's lesson.
Kung atong subayon ang structure sa plot, murag yun kini og pyramid o triangulo. Gikan sa introduction, nga mao ang sinugdanan, dayon misaka kini, kay naghinangat na ang storya, nagsugod na og komplikar, nga mao ang rising action. Padulong sa tip o tumoy sa pyramid, diin ang pinakakulbahina mo, exciting part, nga mao ang climax. Ugi kan diha, mikanaog na og hinay-hinay og may pahiluna na, mikalma na og sugod ang emosyon sa istorya nga mao ang falling action. Ug ang katapusan, kung diin sangkutanan sa maong istorya ang resolution. Kada usa ka nato adunay nagkalain-lain nga istorya sa kinabuhi. Ug kada istorya nagsubay kini sa usa ka struktura. Asa ka kang dapita karon sa structure sa imong life story? Anaa pa ba ka sa introduction? Kung diin gaan ang tanan? You are still exploring life, getting to know more people, and collecting so-called friends. Laag dito, laag diri, nga murag walay kabilinggan. Or perhaps, naa ka sa rising action. Pamati nimo nga nag-angat ang tanan. Naghinangat ang problema, nagsugod na og kabugat ang maong pamati ug adunay mga kabalaka o kaguol. O anaa ka sa tip o tumoy sa maong climax. Kung diin gibati o nasinati na jud nimo ang problema, busa lihok og pangita og solusyon. Matod pa sa Biblia, lihok tawo kay akong tabangan. Walay mahitabo kung magtungok o magyaka ra ka diha. Labi na kung magpadala ka sa imong emosyon. Ikondisyon ang imong huna-huna. In every step that you make, sa hinay-hinay mo pahiluna radyod ang tanan o falling action. Hinumdumi nga kada problema, aduna jud nay solusyon sa madugay o sa madali nga pamaagi. Ang importante nga naa kay gihimong lakang hangtod nga masulbad kini ug makita jud nimo ang sangkutanan o outcome sa imong paningkamot or your resolution. Atong timan-an nga walay dali usayon sa kinabuhi. Buligan jud nato kini og kugi og pag-ampo ug labaw sa tanan, hinumdumi nga ikaw ang bida sa istorya sa imong kinabuhi. Hopefully, all of you have enjoyed and learned something of what we have discussed today. Once again, this is Teacher Marie, your radio teacher from Zamboanga del Sur National High School, making English easy and fun for you. Until the next episode sa atong programang DepEd Pagadian, Edukasyon sa Kabataan, diri lamang sa Radyo Sakto sa Malindang Broadcasting Network. Thank you and have a good day. Keep safe. Bueno partner no, pagkanindot sa gitudlo sa ato ang radio teacher karong panahon na partner no, og kini si Ma'am Marie Rico. Og partner sa imuhang pagpaminaw partner, unsa may imuhang makita nato nga ikadugang agig pang finish ba sa ato ang radio station, radio teacher partner sa iyahang gitudlo o iyang gipahibalo sa ato ang mga kabataan. Yes, so I'd like to extend the importance of the topic. The literary elements are needed to make a good story, just as your body parts are important to make up your entire body. They highlight important concepts as in a story and so as strengthening it. A good story has all the needed elements, therefore, it's necessary for you to learn the different elements. In a way, you may be able to appreciate a story better when you read one. As for structure, it assumes an enormous part in shaping our stories and determining their meaning. So if one understands how and why a story is structured or formed in a certain way, it allows you to draw essential connections among the elements that make up a story. Pagkanindot gayud, no? So ang mga naminaw ko ng estudyante, naguna-huna na sila sa ilang mga nabasa nga mga istorya o giha gyud. Nakita nila ang mga elemento sa story, no? So, kung mamahimo ko estudyante pohon partner, gusto ko nga akong maestra si Ma'am Lutis. Indot kaayo pagkahanay. Yes, partner. Pero karon, kinsa pod na ato ang sunod partner?
Ato ang isunod po sa partner no, ang ato apong usa ka teacher din gihapon sa Zamboanga del Sur main campus partner. Diin iya pong itudlo ang MAPE grade 7 partner. Amo din ita ng partner. Inyuhan ni partner diha sa Zamboanga del Sur National High School. Ug ato kay makita partner no nga nindot kay ding gipamili sa ato ang mga supervisors din ilang gihashasan kini pag-ayo. Og ang ato ang teacher o ato ang radio teacher karong panahon na partner si Sir Cesar Ayan Ramos, graduated ni siya partner sa La Salle University o Sabi City ni partner. Then as of now partner naa siya ron sa Zamboanga del Sur National High School at teacher 1 una kini partner kay di man kita magsugod ang ato yung mga position partner no. Dayon ingon sa partner ang iyang itudlo ang Art Week 4 according to Sir Bob Gani kini siya is banggiitan kini pag-abot diha sa pagtudlo sa arts o diha makita po nato partner diin nga dili kini isa lang sa ato ang supervisor kun dili kini banggiitan. So dili grade level na partner. Grade 7 ni siya partner. So sa ato 7. ang mga grade 7 karon partner, so pangandam na kamo kay andam na usab kining ato ang radio teacher karon nga mopadayag sa iyahang kahibalo. So wa na kita ilain pang buhaton partner kundi ato na lang kining ihatag sa kahanginan ang ato ang radio teacher nga si Sir Cesar Ayan Ramos. Good morning, grade 7 learners. Welcome to another episode of DepEd School in the Air. This is Sir Ayan, your arts teacher for today. But before we continue to our discussion, let us first review your past lesson. Now, get your modules and let us answer Activity 2, Fix Me. Nakuha na ba ang mga module? Very good. Now, let us read the instructions. Arrange the following rumbled words to form the correct word by following the given guided meaning. Now, let's answer number 1. Referred to as the people of the lake. Very good. It's the Maranao. How about number 2? The significant symbol of Maranao. Nice. It's the Sari Manok. Let's go to number 3. A musical instrument composed of 8 different sized brass gongs laid upon a rock. It's the Kulintang. Number 4. Most popular because of their skills in weaving. It's the Yakan. But dili lang sila ang most popular sa weaving. We have also the Dream Weavers of South Cotabato, which is famous with their tinalak fabric, the Subanins of Zamboanga Peninsula, and the Tausug of Sulu, and daghan pang ethnic groups sa Mindanao. Now, let's go to the last question. This refers to the traditional and unique carving. Good job! It is the ukir. You really did a great job answering the questions. Since you have already known the origin and characteristics of the different arts and crafts of Mindanao, this time we will be discussing the elements of arts used in these arts and crafts. Now, let us answer Activity 3, Artist's Eye. Now, look closely to the first picture. That picture is the Maitum jar, a burial jar first discovered in 1991 in Sarangani Province. Kay burial jar man siya, diri ginabutang ang mga remains sa mga patay like ilang abo or bones. Now, describe the lines and shapes used in the jar. Does this jar use straight lines? How about zigzag? Very good. Now, let's go to the shapes. Were there circles? Spirals? Great job! But when you research Maitum jar on the internet, there is another type which has a figure of a human quite similar sa Manunggul jar of Palawan. Now, how about the second picture?
That is an ukir. It is the traditional style among the Muslim which has an influence of Malayan tradition. The Maranaos called it ukir, while the Magindanaos called it ukil. These ukir were used as design in a panulong which features the naga or serpent, the pakubarang or stylized fern, as well as floral and star, and of course the bud motifs. Now, look closely at the picture. What colors made the design more attractive? Can't tell? No problem. Sir Ian has a solution. Let me describe it. The big triangles have colors blue, red, green, and violet, while the small triangles, achillid, and spirals have colors white, red, yellow, and blue. Now, what color do you think made the design more attractive? Very good. Now, let's see the last picture. It is a yakan fabric traditionally used as garments or sa Bisaya pa, sanina. Or pwede, part sa sanina like the seputangan. It is used as a head cover pareha sa turong or tundong of the Maranao and Magindanaos. Or it is used as belt. Also, the badjulapi, a tight blouse with long sleeve. Now, let us see the pattern incorporated in the fabric. Does it have geometric pattern like diamond's shape? How about the texture? Is it rough or soft? Nice job! You have already described the elements of arts and principles of design used in some crafts of Mindanao. This time, we will identify the different elements of arts used in the following arts and crafts. Now, proceed to Activity 3, Find Me Where. Don't forget to write your answer on the table. Now, first is the sari manok. Observe the picture of the sari manok. What do you think are the elements of arts used? Great! There are lines, colors, and shapes. Did you know that sari manok symbolizes good fortune? That is why we can always see an image of sari manok in every Muslim ancestral houses, or even an ornament or as decoration. Now, let us refer to the picture of fourth pillar of Zamboanga, or also called as Real Fuerza de Nuestra Señora del Pilar de Zaragoza. What do you think are the elements present in the shrine? Very good! Shapes and colors are present in the shrine. Now, take a look on the picture of Atorogan, the ancestral house of the upper-class Maranao, which declared as one of the national treasure in the country. What do you think are the elements used in the Torogan? Very good! There are lines and shapes. Now, the face makeup, a distinct form of visual arts of the yakan which is applied on brides and grooms. Look at the picture. Are there lines, shapes, and colors? Great! Face makeup applied has lines, dots to form different shapes and pattern. Now, let's go to the Grand Mosque of Cotabato, or the Sultan Haji Hassanal Bolkiah Masjid, founded by the Philippine government and the Sultan of Brunei. Look at the picture and identify the elements used in the mosque. Very good. The mosque consists of shapes, lines, and colors. Since you've already described and identified the different elements used in the different arts and crafts, this time, we will be identifying how these crafts are made or the process of making. Let us answer task number 1.
entitled Let's Appreciate. Get ready. Write your answer on the table and let's start. Face makeup is made up of what material? Very good. It is made up by mixing the white powder with water since ginabutang siya sa atong namung. Next is kulintang, made of gold or brass. Next, is kulintang made of gold or brass? Great! Kulintang is a brass gong laid upon a wooden rock. Since it is made up of brass, the process of making a kulintang is by melting the brass, then poured into a molten rock, cooled to certain temperature, and when the molding rock is broken, this reveals the new gong. How about the earthenware jar called maitom jar? Excellent! Because it is earthenware, it is made up of clay. It is molded through the use of hands. Now, this batige is similar to the trumpo in Tagalog or in Bisaya, kasing. It's made up of what material? Good. Batige is made up of wood. And batige is? Yes, it is being carved. Take note that this batige is used by adult men to test their skills and strength. And lastly, the gador. This tobacco container is made up of what material? Very good. It is made up of white metal. The process of making a gador is by? Yes, melting the metal and poured into a molten rock just like making a kulintang. That's it. Now it's your time to answer task number 2 based on the elements of arts and principles of design of the art form shown. Now, start answering. Okay, that ends our discussion about the elements of arts and principles of design used in the different arts and crafts of Mindanao. Did you learn something? Very good! This time, we'll do the activity 5 entitled Pinch Pot or Jar Making. Now, I want you to prepare the materials needed for this activity. The clay, pencil or ballpen nga dili na moagi. And of course, the pattern or inyong sumbanan nga design. Ready na ba mo? Now, let us follow the directions. First, form the clay into round balls or himuong dako nga lingin ang clay. Then using your thumb or kumagko, push it in the center. Then, ituyok-tuyok hantod sa makuha nimo ang gusto nimo nga shape sa clay. Then, start designing the pot using the tip of the pencil or ballpen nga dili na moagi. Remember, pattern should incorporate the designs of Mindanao. Excellent job, guys! Be sure to submit it to your teacher on the scheduled releasing and retrieval of modules sa inyong school. Did you enjoy the activity? Great! At this moment, I want you to complete the statement on what I have learned. Write down all the learnings or nakatunan and how this learning of yours affect you as a Mindanaoan. Is it clear? Very good! Now start answering. Well done, class. Now, let's do a recap of our lesson for today. What are the common elements of arts used in the different art forms in Mindanao? Very good. These are lines,
shapes, bright colors, and geometric patterns are the common elements of arts used in the different art forms in Mindanao. How about how are these art forms are created? Great! These art forms are created through carving and melting the material to form the craft. I guess you've already understood our lesson for today. This time, I want you to go to page 14 and let's answer the questions on the assessment in a 1/2 crosswise sheet of paper. Copy the question and don't forget to write your name, section, and on top of the paper, write the subject, which is Arts Module 4. Are my instructions clear? Very well. Now, start answering. Okay, great. That ends our quiz. Did you answer all the questions? Great. Are the instructions followed? Be sure to review all the activities that needed answers before submitting it to your teacher on the scheduled date and time of the retrieval of modules in your school. If you have some clarifications or you want to greet someone and wish to request some music in our School on the Air, you can write it down so that we can read it. Another informative class ends today. I hope each one of you learned a lot today. For you to understand more about our lesson for today, you can answer the additional activity on the last page of your module in Arts Week 4. Your teachers will wait for your text messages or messages in the Facebook for your questions and clarifications regarding our topic this morning. Next lesson will be about physical education, exercise program on folk dances. I wish your in-depth appreciation of our own arts and crafts. And I also wish that you will always tune in to our School on the Air every day. Again, this is Sir Ayan saying, mahalin at tangkilikin ang sariling atin. Good day. So, partner no, nindot kayo ang ang pagtudlo sa ato ang kauban nga maestro nga si Sir Ayan F. Ramos. Congratulations Sir Ayan sa imuhang nindot og maayong pagkatudlo sa maong topic diin imong gitudlo ang arts and craft of Mindanao. Partner, unsa may mo ikasulti sa ato ang radio teacher karong ining nagtudlo ining panahon na, partner? Yes, hanan kayo ang pag-discuss ni Sir, no. Ganahan ko ato arts and crafts in Mindanao, no, kay naghisgot gyud siya sa unsay anaa sa ato din sa Mindanao. Pero ang pinakanindot katong clay, partner, kay ang mga plantita, no? Hilig kaya sa mga plantita to, partner. Himo na mi ka ang puhon. Correct. So nindot kayo Sir Ayan, no, nindot kayo ang imuhang pagtudlo Sir Ayan, din imo ang gitagaaga gi-emphasize gud nimo Sir Ayan ang maong mga arts din makita usab nato dinhi sa Mindanao o kasagaran nga ginahimo, partner. So gamay naman lang gyud tag oras, partner, no, dali ra kayo ang oras padaganon, partner. So wala naman gyud tay igong oras, partner. Ang unsa na lang ato ang concluding statement ha, partner, agig panapo sa ato ang programa. Yes, sa dili panako gyud tapuson, partner, no. Yes, Ako sab ipahibalo sa tanan nga mga naminaw karon nga ato ang sunod nga i-discuss sa English, mao ang English for academic and professional purposes, isa ka subject sa senior high school. So may buntag sa tanang mga senior high school teachers and students din ha, ug sa mga ginikanan, attention kay sunod Huwebes kani maoy paghahisgutan. So mga teachers nga anaa din ha karon nag-check sa ilahang mga modules. So dasig lang, no, kaya ra gyud nato ning tanan. Yes, partner, no. Og hangtod na lang siguro pud, partner, nga sa sunod matag Huwebes man ang atong programa, partner, no, focus kita diha sa English o sa MAPE, partner. So ang atoan na lang mga ginikanan o ato ang mga kabataan, atoan na lang gyud silang i-aware kanunay nga sa matag Huwebes
kining subject ang focus ani nga program. Yes, English Okay. og MAPE. Mape. So kaninyo mga kaigsuonan nga kanunay nagamonitor nini nga atong programa karon, mapasalamaton kay migdako uban sa akong partner, Ma'am Jerel Casilaw Og ako ang partner si Sir Domi Mata, kinakusgan sa Yes. Tulawas Integrated School. Okay. So hangtod na lamang agig sa ngalan na lang sa atong Schools Division Superintendent, mapasalamaton kay migdako sa inyong kanunay pagamonitor nining ato ang programa. So kami moingon hangtod na lamang sa sunod nga higayon, DepEd Pagadian Edukasyon Edukasyon sa sa Kabataan. Kabataan.